Usa sa mga dagko nga problema ros kalibutan kaning kagutom. Gutom. Lingiyay mong tupad inasakto kas kaon. Nakano. Pero kaning kagutom dili ni kagutom lang nga nanginahanglan tag pagkaon. Ang gipasabot ni Hesus gutom kanabang kanunay kang dunay gipangita, kanunay kang dunay gikinahanglan, kanabang wa kay tinuod nga katagbawan or satisfaction. Mao nang ningon si Jesus, kung muari mo nako, nya mutuo mo nako, dili na mo gutomon, dili na sad mo uhaon. Pasabot, kung inyong sundon akong mga pulong, matud pa ni Jesus, do na mo'y hingpit nga katagbawan, perfect satisfaction. Wala ka nang hahanapin pa. Di man mo mutuo. Unya, unsa may iyang himuon? Una, kung nagkinahanglan kag pagkaon, makahatag siyag pagkaon. Kanang pagkaon gislawas ba? Mao nay gihisgutan sa unang pagbasa. Sa 4 o 40 katuig nga nagbakta sila sa disyerto, wa sila mananom ang mga Israelita, gipakaon sa Ginoo, mag-uwan ang pan gikan sa langit ug ang mga buntog nga makaon nila karne. Mag-uwan kada adlaw, makakaon gyud sila. Nya unsa may rason nganong gihatagan man sila sa Ginoo atong maong hinabang? Tungod kay naminaw sila sa pulong ni Moises og mibiya sila sa ilang mga Pinoyanan. Muna ang una sang sugo ni Jesus, kung muari mo nako, kinahanglang biyaan ninyo ang tanan. Pero di gani kakabiya sa imong balay, sa imong trabaho, og sa imong mga gitawag og personal nga mga securities, adili sad muhatag ang Ginoo sa gitawag og milagrosong pagkaon. Kana bang pagkaon nga tinud-anay? Lingiyay mong tupad ikaduha. Ing naandam na kang mubiya. Nakano? Andam na kang mubiya. Ikaw ayaw sad uy, ayaw. Mao na pirmi lang gitang magpangita sawa diha. Kay di man ginato matuman sa tinud-anay ang pulong sa Ginoo kung dili ta mo detach, di ta mo biya sa atong gitawag og mga false human securities. Biya gina kwarta, dungog, health, bana, asawa, anak, sa padya, ginikanan, mga trabaho, biyae gina. Pasabot ayaw salig ana nga maunay makahatag nimog satisfaction. Labaw na gyud-tanan di na makahatag nimog kabalaan. Mao na nga niingon diri sa ikaduhang pagbasa, niingon si San Pablo nga hukasan ninyo ang daan nga tao nga naghatag ninyo kalaglagan sa inyong kinabuhi. Nya unsa may isulob? Bag-ohon gayud ninyo ang inyong kasing-kasing o mga hunahuna, isulob ninyo ang bag-ong tao nga gibuhat sa Dios sama sa iyang dagway nga makita diha sa matuod nga kinabuhing matarong og balaan. Matarong og balaan. Kinsa dinhing mga banaha, isas kamot, mga bana nga andam ng mubiya sa inyong asawa, taas ang kamot. Wa gyud mo'y satisfaction kay kanang inyong asawa di man ginakasatisfy ninyo. Kinsa dinhing mga asawaha sugod karon mubiya na silang mga bana, taas ang kamot. Magsige ra gyud mo giyaw-yaw kay kanang inyong bana di man ginakasatisfy, biyahe na. Kinsa dinhing mga ginikanana nga mubiya na silang mga anak, taas ang kamot. Magpunay ra gyud mo pangasaba na inyong mga anak.
Oh. Kinsa dinhing mga anak nga mobiya na silang ginikanan, taas ang kamot. Magsige ra gyud mo gumbolan na inyong ginikanan kay magsige managpamadlong. Mo na ingon si San Pablo, isulob lagi ang bag-ong tao. Kinsa man ang bag-ong tao? Si Kristo. Si Kristo. Attach yourself to Christ alone. Ayaw mo ka-attach anang tao. Nya unsaon man nato nga sintro tang Kristo. Paminaw kanunay sa iyang pulong ug sunda kini. Ayaw nang pulong anang imong bana, ayaw nang pulong anang imong asawa. Ayaw na sunda ang pulong sa imong inahan o amahan. Kana sang pulong sa imong anak ay sa nagsunda. Sunda ang pulong sa Ginoo. Mananglitan mo ingon ang imong asawa, asa imong kwarta dong. Saban, ihatag nimo dili. Huna-huna usa unsay gisultis Ginoo. Ug wa gani na gisultis Ginoo, ayaw gihatag. Ay gihatag. Nya kanusa man na gisultis Ginoo pagkasal ninyo. Kinsa may nihatag og aras? Ang asawa o ang bana? Oh, di sa to pa ihatag gid ay. So niging sa asawa asa imong kwarta dong. Siya ay di ara giandam ko na nindaan kay ready naman ni kay ingo mas Jesus ihatag ni tanan. Hatag din tanan. Ana. Nya moingon sa dang bana mao ni akong desisyon day na kanang kwartang naani mo akong gihatag ako nang bawion. Nya musunod ka asawa. Di pangutanaw sang Ginoo. Pangutanaw sa ba? Lord, unsa man iyang gisulti nga ang iyang gihatag nako iyang sang bawion. Ako ning ibalik. Paghatag sa aras ninyo kamo mga asawa pagkasal, inyong gibalik o inyong gikuptas kamot? Inyong gibalik. Nga naman, kay ang role sa asawa, mabita na ka ng pandungan mog bilo. Pandungan mog bilo sa inyong Ang role sa asawa, musunod ra gid na sa desisyon sa bana. Di gid na mo reklamo. Muna niingon si San Pablo, mga asawa, sunda gyud ang inyong bana sa tanang higayon. Mayingon sa dahi ka, no problem. Hatag rin yun. Nya, isugal din na sa imong bana, iadto din na sa kabit. Ana. Nya, ang saan? Masuko ka, asawa. Masuko ka, wa na ka ma-detach sa imong bana. Biyai, imong bana. Pasabot, ayaw reklamuhi. Total na amang Ginoo nimo. Ingna lang Ginoo, Lord, gibawi niya gihatag sa kabit unsa may akong buhaton unsa may giingos Ginoo pasaylua lang nagkapituan kapito pila na may kabit ana ingka usara napa may 76 kay 77 times man di ba or 70 times 7 pili lang mo ana asa inyo ana pasabot tagbaw ka. Dili ka magpagita og bana bisag adto pa na siya puyo siyang kabit panagsamuli diha nimo tagbaw ka kay ngano man ang Ginoo permanente man naa nimo nya connected man ka sa imong bana kay imo man siyang gipasaylo makaingon ra man jud kaniya this cannot change my love for you sa to pa permanente imong gugma niya kay nagsunod man ka sa Ginoo nga nag-ingon pasayloa. Niya ka na mga anak ni mong tapulan kayo. Igingon ni mo, day, dong, pwedeng manglimpyo mo. Di limpyo ma, kapoy. Saban? Suko mo, dili. Suko? Naminaw na mo sa inyong anak. Ay mong paminaw sa inyong anak. Paminaw mo sa Ginoo, Lord, tapulan kayo. Dili gyud mo tuman sa sugo. Maingon ra ng Ginoo, atiman na ang mga gigutom. Ana. Tapulan man, di man na mulungag, magluto na ka. Ana.
Ari na mo day, kaon na mo. Kana ma, okay kay mi ana. Kaon na yun. Di ba? Ika na lang sa imang laba. Ika na lang, samtang nangaon sila, manglimpyo ka dito. Nga ighuman nila kaon, ika na sa imang hugas. Balik na sa sila sa computer. Lord, ang ako mga anak, murag pertigyod, wa na gini kapuslanan, ang ginoon pa na kapuslanan, ibutang na natos impierno. Adto na sila mahimong mapuslanon sa impierno. Musulti din kanila, day, dong, ingon ang Ginoo nako, impierno ko no mo padong. Oy, buhian ang silpon. Alala, impierno, day ma. Maminaw na nimo, kay nga naman, suod man kanila, kay sige man kagpakaon. Di ba? Wa man ka basuko, maminaw na, hala, maimpirno, dahil may anima. Maimpirno niya. Ikaw, maasa man ka. Ay, adto ko sa langit. Uy, mabuwag dahil minimo. Uy, amo ning biyaan, kuyog minimo. Unsa may sugo ni mo, may. Nindo tontag manglaba. Laba, nagmay dito. Malipayon pa na mo laba. Maingon pa na, sus, manglaba kita kay maimpirno, tag magsigit ang cellphone, magsigit ng TikTok, nata na, maimpirno kita, di ba? Sila na mo desisyon, pero maminaw lang sila nimo tungod kay ikaw wa man ka masuko nila, mura naman kag nagsulob sa naong ni Kristo. Isulob ang naong sa bag-ong tao. Ang tao nga nagsigig higugma, ang tao nga nagsigig pasaylo, ang tao nga anda mo antos aron malipay ang iyang isig katao. Sige ko na bilingi ako no imong tupad. Nya with smile ingna siya nga andam na kong muantos nimo. Sige ba, andam na kong muantos nimo. Nindota. Wag yun mulingi ang uban, natug na hinon. Sama mo din. Karaang tao, mangyapon mo. Salamat sad sa ni uban nga nabag-o na ang kasing-kasing. Sigig pamalit sa atong slots, labi na gitong wap agid kapalit, na may nag-text na ako, pader, karon na gid ko nakapalit, dugay-dugay na gitong akong last nga pagpalit, last year pa. Nako, salamat, nabag-o na. Di ba? Sige, kinsa pa man ninyo diha, ang gustong mabag-o, ay na mo pagsigig, tanaw na inyong kwarta, kay tigomon gyud. Karaan ng tao ang magsigig tigom ang kwarta. Ang bag-ong tao, samas mga santos, sige naghatag, sige hatag, sige naghatag. Sige, pamalit na ron ninyo og slots. Labi na gid mong wap kapalit. Kaya nga tong slots, murag ubay-ubay pa ni, pero daghan-daghan sa datong halin. Ang atong SBF DAG, San Vicente Ferrers Daily Abundant Graces, niabot ng atong halin og 32,129 slots, na apay 27,871 ka slots nga tag 500 pesos per slot available. Pagpakan na to ang namalit, bag-ong tao na ni sila. Kanang wa gyud mamalit, karaang tao pa mo basig maimpierno mo ani ha. Nya natay 16 slot challenge nga tag 8,000 aning SBF DAG, nakadawat na sa tag 150 ka challenge. Nya ang atong Mother Mary's Healing and Deliverance, niabot ng atong halin og 4,861, 4,226 dinis atong parokya. 635 lang gyapon ang report gikas Kapilinya. O pa magid mo report ang Kapilinya og naba sila halin dito. Ang ato ba dito mga igsoon ba? Sagdi na lang. Nya naa patay 1,139 ka slots nga available, tag 1,000 pesos per slot. Ato gyapong pakpakan ang namalit niini. Praise the Lord. Salamat kaayo. Nya naani siya 20 slot challenge nga tag 20,000, niabot na sa 24 ka 20 slot challenge ang atong nadawat sa MMHD or Mother Mary's Healing and Deliverance. Kining atong gibaligyang mga slots dinhi, pagtudlo ni nato nga dili ta musalig sa kwarta, musalig ta sa atong paghigugma sa simbahan, paghigugma sa lawas ni Kristo. Niya ang ato sang YouTube channel, Padre Siano Ubod, suportahi sa ninyo.
kay anhi sa dinhi nato makita ang ato mga official contact persons, contact numbers o account numbers. Ato nang ipakita inig online mass nato, inikanta sa offertory song o sa final song. Yan, doon na sa tayo ma-income ani. Sa month of June, nakadawat ta og 160,000 gikan sa YouTube. Pakpak. Salamat kayo, YouTube. Unya, ato pagining padako-dakuan, ambot ka ang month of July, manaman to. Kaning month of August, sige lang yun mo view, like, share, subscribe, aning atong YouTube channel. O saan nyo pagkahibaw, nga mao gini atong channel, ang atong kaning number of subscribers, mo'y tanawag una, mga 198, no? 1,000 ang atong subscribers. Ang ato sang official Facebook, mao ang San Vicente Ferrer, Paris, Liloan. Diha sad mo tanaw. Ako lang ning gisulti kay dunay mga taong attach kay kwarta mag-scammer. Scammer ba kanang gamiton ang atongan, gamiton ang atong kunuhay channel, unya mangayo aning ato mga slots, mamaligyag slots. Mailad lang in taon ang mga honest nato nga mga generous mga parishioners online, labi na gyud online parishioners. Okay lang mong territorial kay mupalit man gyud mo diha actual ang ato mga online. So muna ako lang mong gisultihan ani kay part man ni sa bag-ong tao ang pagtuman sa kamatuoran, ang pagsunod sa kamatuoran. Muna, hinaot unta nga magpadayon ta sa atong pagbag-o o kung sa atong pagbag-o masakitan ta, antuso nato kay ang Ginoo mo'y muhatag og kahupayan hangtod gyud nga makaingon na gyud ka wala na akong hahanapin pa. Kay kung masakitan, kamao na kang muantos. Kung malipayon, maglipay sad ka. Kung makasa ang imong gihigugma, kamao na kang mupasaylo. So kanunay nagyud tang malipayon. Wala na tay kagutom, wala nay kauhaw.